na. Na. Winky ba? Peng-peng daw yung ngipon. Ay, ngipon? Yung naong. Dre. Ikaw daw, So, sakto to, mani, sakay na ba? Santay, Dre. Iti. Di, sa parang sinilas mo. Dre, sakay na, Dre. Ayaw piyong. Gaya kasabot na pagbuta. Ayaw kuan ba? Kay tanaw na to sa kuan ba? Ito naman yung kuan. Wala naman good. Saan lagi kayo sambol? Asa dapit sambol mo? Hindi dapit eh. Ano dia? Wala. Wala mga bata. Namula kayo. Tama. Dihara ato ko ano, wala na yung apis-pisas. Umaya. Hello. Ano nga kung matay na piksan mo ko nagbato got. Kung nagkuanta, nagmotor. Okay. Yan na po kung 5 na no kanang kuan. Nawa. Tawa. Ayan, ayan. Na. Ayaw kape ko ano. Pwede ba rin na walay kaon? Hindi naman. Herbal na gula. Lami kayo no? Sa iyong pamaan ba no? Hindi mo naman na. Pabili mo na ako. Ilaw ka? Kuan dito sa iyong ano ba? Tiyan. Marag mo hilis din. Like good idea siya. Anong katil, babay? Duoy ka kung mata eh. Na piksan o ka ng motor ba? Ay, motor? Motor pa mo. Ga motor ko na piksan o piksan og bato. Mana? Gamay. Gitagaan to ni Kuanay.